So what's up mga bay, for today's video na ata karon sa second checkpoint sa Cebu Negros Loop. Ang second checkpoint na sa Tuburan Cafe sa Tuburan, Cebu. Sumuotong mga bay, nadugay na akong tanaw mga bay. Nindot kisla mga motor, pwede na akong suya wala akong nindot nga motor. Tungod sa akong kasuya mga bay, akong gibuhat. Mangita lang ko kapangayuan og sticker. So let's go! So karon mga bay, nakita na ko una nga pangayuan. Ang akong una nakitaan kay si Sir sa Puga Moto. Atong i-flex ang iyang sticker ni Sir. So, tara mga bay, Puga Moto na siya Facebook page mga bay. Search na lang nyo, palug ko follow Puga Moto. Sunod mga bay kay si Sir sa Motoverse. Tara ang sticker ni Sir mga bay, atong i-flex. Motoverse Rider, thank you kay sa sticker Sir. Ato i-flex ang rides ni Sir, tiran and look chata kayo, suya na sad. Nga mga bay ni Sir napunta sa Motoholic Mangayo. Let's go. Lancer ko ha. Lancer ko ha. Ayos. Kunsihal lang sa. Kunsihal lang. Motoholic. Kunsihal. Kanalang white lang sa. Thank you kayo Sir. Makadaog yun ka sa pagkakonsihal Sir. Ni Ma'am Lara na sa Mangayo mga bay. Let's go. Excuse me ma'am, pwede mag-sticker? Sticker. Sa kanina Lara. Ug sa dugay na kong tuyok mga bay, nakita na ko si Idol Jitli. At li atong pangyayong sticker. Let's go. Thank you. Hindi ka mo hi para sa vlog. So mora to mga bay, thank you for watching and then ayaw kalimot og follow sa mong Facebook page and subscribe sa mong YouTube channel.